Kapin sa 400 ka mga kaso sa cybercrime may kalabutan sa ATM scam gisusi sa NBI 7. Sa ganini nahitabo pagsugod sa pandemya ug nagpadayon hangtod karon. Duha ka mga scammers gipangita karon sa mga otoridad. Ang report ni Femery Dumabok. Gipay mangnuan karon ang publiko nga mas magbinantayon sa pagtransact gamit ang ilang mga automated teller machine kun ATM card sa pag-withdraw og bisan sa pagtransact online kay nigara na usabang mga scammers. Kagahapon lang usa ka babaye nga nabiktima sa gituwang salisi ug biktima usab sa posibleng ATM schemers ang nidangop sa NBI 7. Dulaan sa 900,000 pesos gyud sa iyang savings ang nakawat. She noticed that there were suspicious persons milling around the ATM. When she finished withdrawing her money, she left, but two women approached her and told her, "Manang, naay nabilin nga 1,000 pesos." So 5 days later, she found out that her ATM card was not the same ATM that she used. It was of another person. Duha ka mababayeng suspitsado nga nakita sa CCTV footage ang gipangita karon sa NBI 7. Matod sa opisyal sa NBI, karon nga nagsingabot ang Pasko, mas magmatngon gyud sa bisan unsa nga transaksyon. Careful lang. Because I myself go online like during the pandemic paying bills. Just be very careful. Dili mobo sa duha ka mga kaso sa ATM scam ang nadawat sa NBI 7 matag adlaw, sukadlan nitong Pebrero. Gani kapina sa 400 ka mga cybercrime cases ang ilang giatiman karon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.